Samtang sa Bigas Bayan, datos sa mga CICL o kanang gitawag na Children in Conflict with the Lomay Katropas, Probinsya Sugbo. Nagkataan o gamay nga pagkunhod. So pasabot, minus og krimen. Ito pa, nabalhin na dito sa... Taas turmok. O nabalhin ba sa kuan? Ito na sa kuan, sa BGMP na, nabalhin na. Ni-graduate na di ay. Ni-graduate na. Ni-graduar na. Ato ko ning tanawon o ato pa minang report pinagi ni katropang Crystal Joy Filerka. XFM Report. Adunay gamayng pagkunhod sa mga natalang children in conflict with the law sa probinsya sa Sugbo base sa dato sa Cebu Police Provincial Office sa unang unom ka buwan sa tuig 2026. Mato di Police Lieutenant Richelle Tesoro, ang hepe sa Women and Children's Protection Desk sa CPPO, nga adunay 105 ka CICL cases nga natala gikan Enero 1 hangtod Hulyo 13 ning tuiga. Mikunhod kini og 2.78% kumpara sa 108 ka kaso sa susamang panahon ni adtong tuig 2025. Ang paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act nagpabiling labing kasagarang kalapasan nga misaka og 34.9% gikan sa 39 ka kaso sa tuig 2025 ngadto sa 54 ka kaso karong tuiga. Ang pagpanag-iya, pagbaligya og uban pang kalapasan nga may kalabutan sa droga mo'y mikabat sa kapin sa katunga sa tanang natala nga CICL cases. Misaka usab ang mga kaso sa pagpanulis gikan sa 5 ngadto sa 7, samtang mikunhod ang mga kaso sa pagpanglugos gikan sa 12 ngadto sa 7. Ang mga kaso sa homicide mikunhod gikan sa 5 ngadto sa 3 ug ang murder gikan sa 4 ngadto sa 2. Kadaghanan sa mga CICL adunay edad nga 15 ngadto sa 17 anyos. Ang labing daghang natala mao ang 17 anyos nga adunay 35 ka kaso, gisundan sa 16 anyos nga adunay 34 ka kaso ug 15 anyos nga adunay 25 ka kaso. Duha lamang ka kaso ang nalambigit sa mga batang 7 ug 11 anyos. Samtang kadaghanan usab sa mga nalambigit nga CICL mga lalaki nga mikabat sa 99 sa 105 ka kaso karong tuiga, samtang 6 lang ang mga babay. Nabutang sa sentro sa pagtagad ang CICL human sa bag-uhay nga insidente sa pagpamusil sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City, diin ang mga suspect mga minor de edad. Nibutyag si Tesoro nga ang bullying ug ang impluwensya sa social media usa sa mga hinungdan nga nakatampo sa maong mga insidente. Gitambagan niya ang mga ginikanan nga bantayan pag-ayo ang pamatasan sa ilang mga anak, ang ilang mga higala ug ang ilang mga kalihukan sa internet. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Sunthone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Filerka, XFM News. XFM Report. Salamat katropang Crystal Joy Filerka sa imong report. Sunthone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.